and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Boss! Boss, uy. Nanapan yun din yung sakyanan nila na Alvarez. O sige. Pagkanda mo. Ano? Huwag na ibawal mo sa bato, ha? Ano, boss? Ano? Ito sa makita. Tuol na kayo sila. Uy! Kamantay sila! Ang sabi ka! Ayaw ko siya! Atras! Atras mo! Atras! Aray! O sige mo! Ganun may atras mo, ha? Hoy! Ayaw palagad! Hoy! Hain naman si Arturo. Ay, unuhan na magka-oras nga. Wala na magkabalik. At hindi ni Mayo na, di na ni Mayo. Oh, come on. Ikul ba ako ini kun? Unsa ni nahitabo at tutawhan? Ako bagyang apason. Ay, simbak ko lang palayo. Paabuton pa na ako. Usa ka oras. Paabot yun. Basin pa na yung mauli rin ito. Kung mulapas ka ni og alas 10, 1-0-0, sobrang usa ka 0 na. Ay, ako yun sang apason dito sa Baduyong. Oh, come on. Nga no, Jo? Unsay nahitabo, ha? Sure kayo din. Pakyas ang among operasyon. Unsay pakyas? Walo makuha si Mr. Alvarez. Kay matod pa sa ato masakop. Kalit kay dunay tao nga may kuha sila mga armas. Unsa? Ora, kay bulugan na kayong tao. Kay gipangkuptan ng ilang mga armas o kalit kini nga mibaga. Hinungdan nga nangapaso sila. Ah, binuang. Kinsa ba ng tawana ba? Nagtabon ko siyang naong usnina. Mao nga nanghadlok ang ato masakop. Ug uban may kiratil og dagan nga wala mong pakita. Ah, mga tunto. Mga inutil mo na mo, Jo? Pero din, Unsay piro? Kwan. Ha? Unsay piro? Ha! Piro sa imong kahanggaw. Ayaw ko binataig istorya, Jo. Kay way mo tuog binutbot nga istorya nga sama niya ng istorya, ha? Bagkurat ang panahon. Ug, kinaraanan ng ingon ana, Jo. pero din, tinuod nga akong gisulti din. Wa ko magihimo og istorya. Nga! Wa ko mahimuot anang imong gisulti karon, Jo. Kung napakyas mo sa pagdagit ni Mr. Alvarez, delikado pa hinuon og kitang tanan, mabutang sa peligro na yan eh. Sorry jud kayo din ha. Sorry kayo. Di ko mo dawat anang imong sorry, Jo. Wa ta magduwa-duwa din eh. Seryoso ta sa ato negosyo. Hala, kakuyaw bas mga balita karon uy. Hasta si Mr. Alvarez nga usa sa labing adunahan sa atong dapit, na amay nagtinguha nga dagiton siya. Mayo na lang gani kay naluwas pa siya. Pero naaman ko na'y usa siyang sakop ang napatay, Mir. Naalagi ko no. Maoy pong sa balita. Kana, mo na akong gingon ninyo, mindset ba? Wa na'y laing kapasangilan ining mga hitabua. Dako, gid akong pagduda. Nga kadtong duha, mo'y utok yun ining mga krimen. Mindset ba? Mindset. Daliasan ni mong makahukom tayo eh. Simbahan mo ko. Mindset. Kung sa pa man di ay. Wa di mo maminaw sa balita. Ha? Nga atong lungsod. Gipuy anong mga dagkong sindikato karon. Unya, be. Unya. Si Lucio og Toribio di ay may pasangin landayon. Ha? Baya ninyo! Nganong kamo mga babae? Di man dahil mo makatuhog og mga anggulo sa mga panghitabo sa palibot. Klaro na ka na ha? Kaklaro na! Daan ako nang nagpasidaan ang hipi nga mga banggiitang kriminal tong mga tawhana. Mindset ba? Daan pag ko? So, Mindset dayon? Nya tay, nakom kang sindikato tay. Sa ato pa daga na sila. Dili kay katurang duha mo atong mga suspek. Oo, bitaw! Misulti lang ko na nga apel gyud to sila. Maayo ang taog, nanay mahimo sa aksyon sa kapulisan tay.
Lisod kayo ng pulos na ta magtagna-tagna, uy. Kulwa pa maluis din daw. Wa na! Hagbay lang na putbol tong hipiha. Hagbay lang. Tara sa dindo, no? Saman. Pulos lang sa laway ang istorya. Sabot eh. Laway ba rin? Oh, Sige, sabot laway. ka! Umbot lang. Unsa pa laway, be? Kung nasayop man gani ang ipitay, nganong dili naman lang nila pailisan. Mo na, pulos laway. Mao gani nga makaingon tang maayong tao nas dindo, ha? Tungkol kay naghuna-huna sab siya sa hipi nga patagan og chance nga makabawi sa iyang serbisyo. Unsaon pa man pagbawi, anak Jerry. Ay, Nga nagsunod-sunod naman ang mga krimen nga nahitabo sa tong palibot karon. husto ka. Husto ka, Tintay. Mao nga, kung mag-istorya unya Miss Dindo, ako sa ingnon, nga pailisan na lang ang hipi. Mindset ba? Ha? Kaya nagtuo ko, nga ang hipi, mo'y dakong diferensya din eh. Kung unsa untay angay buhaton, maogi sundon. Alam eh. Lisod kayo nga pulos na lang magtinudlo ay ang mga opisyal. Uy, kung kinsa sadaan ining hitabo karon. Asa ka ta? As mo tus tatay, nagtabi pa gani ko. Ang tus tatay. Sams na tayo, eh. Nawa. Bagulbul. Ay, para na ako, no, ilisa na nas hipi. O paimbestigahan yun ang maayo ni mga nahitabong krimen din sa ato. Di ba, tay? Mauna. Tay! Bilaw ka, tay? Bitaw, no? Sakto gina rimi. Ay, Aron sa mahatagan gyud og katin-awan ang tanan kun ngano og kinsa gyud nagpaluyo ining tanan. Di ba tay? Di magigikan tur. O kamon giapas ti ka dito sa baduyong. Ay, apasay siyo. Wa magkadito. Ay, kalma lang siyo, kalma. Nakakita ko og enkwentro. Ha? Encounter? Bangag sa ilong. Oh, nasakpan di kanila tur. Ha? Nasakpan di kanila. Ano man akong sakpan? Oh, Ako may nakasakop nila siyo, bangag sa ilong. yun. Sa UN, Unsay nagkasakop? naatlan ako ang mga sakop ni Dindo. Pinangunuhan ni Joe nga ilauntang dagiton si Mr. Alvarez. Bangag Ha? sa ilong. Kinsang Mr. Alvarez. Kakumpetensya sa negosyo nila ni Dindo, sukan pa na kanyan to. Bangag sa ilong. Embe, Sa imbe. mao ba? Unya, unsa man gyud ay nahitabo? Ay, nakit-anak ko sila nga nag-atang dito sa may hawanan. Unya, ilang girakrakan ang kotse nga gisakyan nila ni Alvarez. Mauto nga wa ko maglangay. Gisanta na ko sila sa ilang dautang laraw. Mo na siyo. O kalois Ginoo, milampos jud ko ug wa gyud nila madagit si Mr. Alvarez bangag sa ilong. Oh, come on. Mao ba tur? Pero giun sa manimo sila pagsanta nga naamag ka sila mga armas. Akong gipangkuha ang ilang mga armasyo. Nibaga kini og ilang gipangbuhian. Oh, unsa? Oh, Ngilngigagod. it's a. It's taas ba to? Oh. Unsa man na? Muli nakalindot karon siyo. Kay di na taanging mahadlok na ito mga tawana. Ha? Magkasukol na ta nila bisag unsa pang orasa bangag sa ilong. Oh, come on. Unya, unsa pa may nahitabo tur? Ang subo lang nga nahitabo kay doon naging usa ka sakop ni Alvarez nga nakalas. Oh, kinuo ko. Oh, Kaluoy sa taon. Ha? Mayon taog na langit. oh, sa may English ato. Mayon taog na langit, Ais. Nakaliktad. Mao lang modus ni Dindo karon siyo, ha? Delikado yung kayo nga napay daghang inosente nga mapagan silang kayawan on bangag sa ilong. para na ako, angayan lang, nga ilisan ang hipi, Dindo. Oh, maulagi unta, Tito. Nga nung naunta man, di magiging siya angay mahipi ning atong lugar. Grabe ni kay mga krimen nga nahitabo. O wagin siya makasulbad ini. Nahadlok na ang mga tao. Ako ito siyang gitawagan, karoon buntag, Tito. Nangayo naman sa siyang pasaylo, eh. Unya,
Kinsa man ta nga di makapasaylo nga tao ra man ta. Mao. Ginoo mo gani makapasaylo kung saan ka nga tao ra ta. Mao, doon na dyan kay mindset. Oh. May punto ka ni Anang. Oh. Makapasaylo maganita pero ang nakatayam gud ini ang seguridad sa mga tao. Ang tanan na balaka na. Sa tinuod lang tito. Kung dili pa tungod nako, hagbay ra siyang giilisan unta sa atong mayor. Pero ako mo'y mihangyo og mihatag pa niya og chance. Nakita mo sa gunako nga naningkamot gyud ang hepe. Nagkalisod gyud ini kay dako kayong grupo nga atong gikabangga karon. Mo ni dakong problema sa atong gobyerno karon. Kay bisag kinsa pa'y imong ipuli nga hepe din he. Labing siguro, di gyud makasulbad ning isyuha. Mas maayo magod ni kining si hepe, mas maayo pa ni kay suhitom ni siya sa mga tao din he. Kung kinsay angay paninglan ni ning hitabua. Na. Basta mao na ikasulti nako. Manghinaot ko nga mailisa ni ginang hipi. Dili siya angayan nga mahimong hipi sa tong lungsod. Kay wa siya makakita og paagi aron masumpo kining mga problema. Sagdi lang tito, naa pa ko'y dakong kumpiyansa ni Hipe. Nga masulbad ra gyud ni ang problema ha. Wa gyud ko makasabot sa mga balita ron, Mir. Daghan ang naglibog kung nganong wa pa ilisi ang hepe nato. Nga siya may dako tulubagon kung nganong nakaikyas tong duha ka piniriso. Nya karon, laing kaso nga naay napatay sa sakop ni Mr. Alvarez. Hasta bitaw kuming, uy. Wag yung ko makasabot. Ang tanan man naglibog kung nganong naapas hepe din eh. Dapat giilisa na lang unta na. Matud ni Tatay Mir, tungod kuno ni Dindo nga naluoy siya sa hepe. Sa may kalabutan ni Dindo. Nga, wa man na siya gihuptan nga katungdanan sa gobyerno. O dili sa na siya opisyal. Nagpasiata ba yan as Dindo nga lakas ka ayos mayor? Kay kundi pa tungod niya, hagbay ra kuno giilisan si hepe. O galing lang, kay naluoy lang kuno siya. Na, di gyud na mayong istorya haming. Mao nagisulti ni nanay, gikan ni tatay, nga nanghambog kunog mais Dindo. Di mo na angay ikapanghambog gud. Kay ang isyo karon dinhi mao ang seguridad sa tanan nga nabutang sa dakong peligro. Kung ako'y makaistorya ng Dindo, ako gina siya insultuhon. Mura siya sikin sa manulti. Na, para na ko mingno. Di man sa taangay mo tubay og ingon ana ba? Dapat unta ang mayor maogi mo himo og aksyon. O gasta sad unta ang hepe. Dapat mo voluntaryo siya nga muluwat sa iyang katungdanan tungod kay nawad-an na og pagsalig ang mga tawo niya. Ako na ba? Ngilngigan kay kung manulti na siya. Unya si tatay, believe sad kaayo niya. Di na lang ta maminaw anak ni Laming. Ato na lang nang ipalabay sa tong pikas dunggan. Makalagot mo paminawon? Labi na kun magpabida effect yun na siya. Unsa ba rin kalakiha, Jo? Kadi man lang kay ang usa ka sakop ni Alvarez mo'y namatay. Nganong naaman sa'y nakalas sa atong membro? Mao lagi din. Huwag ko magdahom nga may ining may tabo. Karon di ko mahibaw nga naigo-usab diya sa balas nanti. Bida, oy. Kada ko labad sa ining inyong gihatag na ako, Jo. Sorry yung kayo din, ha? Kasi kung saan pa mo, Jo, di gina madawat ang imong sorry di rin ako. Kung mabulilyaso ta ini, tabla kitang tanan. Dakong kawawan, ilabi nagadto nila ni Mirasol og sa tanan. Kung nganong mga paro tanin ispresuhan. Ay, pasensya na yun. Helom! Pasensya. Sige, ngal-ngal ng pasensya. Wa ko lami, anak Jo. Paminaw, ha? Kung man din. Ay. Bahin anang kamatayon ni Nante. Di ko gusto na may bawo sila si Hepe, anak. Ang tanan kinahanglan nga way si bisan usa nga laing mahibaw sa iyang kamatayon. Timan ina, kinahanglan hilom lang ta. Ug ipalubong dayon ninyo sa Nante. Pero nga, wa nay mo. Alisbo nga baho, kika na to.
Kasabot ka, Joe? O din. Buhat ka karon dayon nga akong gisugo nimo. Ora mismo din. Karon dayon. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!